Wala na kuan. Naa ba na plastic? Kundi kuno gamay ba eh. Abot na dito. Mm. Basa ra ba? Mm. Wa ni plastic mo ka. Nangabasa man ning amo ang kuan gabi eh. Kay perting uwana na mo gikan sa syudad padung pauli diri kusog kayong ulan. Ano ko na gamay. Ana ay plastic eh. Good morning! What a beautiful morning! Wala na uwan karong adlaw guys, pero gabi sus Ginoo ko naabtan gyud mig uwan gabiyahe ming perting kusuga og uwan unya. Ang gitabo na mo anang amo ang karga diha sa likod kay gamay ra nga trapal. Ang napalit nato nga tile adhesive guys kay naagyo part nga nabasa katong side nga nabutang diha sa sawg sa sakyanan kay iniguan mo baha pud baya diha sa sawg nya wa man na napatong nato. Okay ra nang mga tiles dihang nangabasa na kay ang kana ramang karton nga hapin ana mao man say mabasa. Ang kana gyung atong tile adhesive kay na basig maarkansi tag 1/4 ana guys kay bugahi unya ng uban ana gamay na lang unya atong magamit. May gani kay pag-check nato ganina naa di ay plastic unya may lamagwa jud na siya nituhop dito sa ilaw mao panay ato ang i-check karon og unsa. Kini laging sobraan ka bright guys nga mamalit og tile adhesive sa syudad pwede ra man unta gud na paliton dire unsaon kung namalit man pudaan didto kay nagsalig lagi kay naay trapal unya wa man day patong nya di man sad na pwede ipatong anang tiles kay na niguntol anang sakyanan mga buak pud na ato ang tiles. So karon natuan na ning panghakuton kay para mapahiluna na ni siya guys kay kani atong sakyanan nga gigamit di baya ni ato hinulaman ra man ni para ato ang mauli. Mao ni guys ang napalit na tong tile adhesive nga upat ka sako. Then mausad ni ang ato ang parahagdan katong wood look siya brown og color. Kani siya mao ni ang ato ang i-tiles dito sa ibabaw guys ato ang terrace. Pertig yung bugata guys oy bisag duha may magdayong bugat gyud gihapon.
Hi guys, naata karon sa lungsod kay nagpa haircut ta unya nagpa hair color. Mo relax sa pud ta guys, oy kay muna baya natong inasnat og tiles ganina, i-relax sa nato ato ang self.